type ni mo puyo din dapita. Kang ngawa kay no. Makahuyaw pa may manahon kay springtime pa man. Siguro mga bulan sa Mayo, nanay mga udlot anis dahon. Mugawas. Ni ami diri kay nami gipangita. Nami sa creek may tawag nila diri no, pero tuwa suba naman ni. Hindi nita manglaba. Imagine na ako itong mga Indian sa unang panahon no. Magkabayo, mag-agi aning subay aning creek. Subay aning suba. Naday tuod ko sa Indiana. Nami gipangita, adventure me. Ngita li ko na may mushroom. Wild mushroom. Last hour ko ning kahuya oh. Kawa yung gamot ga overlapping, intertwine no. Hindi ko guys siya. Nakubot man juga siya sa yuta pero naa siya sa suba no. Naa siya sa tubigan. Inundom lang ko atong kuan sa Bible nga ang kalig-on sa tao sama sa kahoy nga nagtubo diya sa may suba. Bisag unsaon pag labaw sa tubig nga dapat dili man tali siya kakubot kay nasa tubig pero nagtubo jud gihapon siya no. Awar gud ng mga gamot niya oh. Murag mga tudlo nga gipang sapaw-sapaw o nya unsa man diya iyahang katunga oh. Murag gamay naman lang yun ning naa diri kakubot sa yuta. Dayon ang iyahang kahoy gyud naa gyud sa naa man gyud sa tubigan no. Dayon taas pud na pa isa taas pa ang gamot oh. Abot na din do. Ma-relate na ko ni ba nga mo shine ang tao sama sa kahoy nga nagatubo diya sa suba. Nga bisag unsaon sa mosaka ang tubig or maubos o naasiguro yung mga bagyo nga maabot mubaha pero ang kahoy naaragi hapon kubot aning gamay kay yuta na lang no. Mga gagmay kay ning sanga-sanga oh. Kanindot ang mga gagmay sanga ni tapot sa yuta ni o kani dayon ano mga sanga o mo na lang nagkubutan ng yuta pero tanawa siya na yuta nga nisumpay pero iyang kahoy gid o mismo nasa tubig nasa tubig o no. Wow, maron pa ko nakakuan kahoy nga saman ini tanaw na to iyang gitas-on. Dang. Taas pa siya nga kahoy baya. Pero ano yun siya, ligon. Gahangad naman yun ko. Wow. Kanindos no? Kaning nga kahoy, gi-example gid ni siya. Ma-example gid ni siya sa kinabuhi sa tao. Gabay lang gud kaayo na ikikubtan niya sa yuta isip pundasyon niya. Buhi mo gid kay siya oh, mo siya ni irog didto tungod sa gamot nga tungod ani mga sanga-sanga nga ni tubo, murag na irog yang kahoy didto sa tubigan. So very unique. Very unique trees. Wow. Kahoy-kahoy lang siya. Pero grabe kayo makakubot ng iyahang mga sanga-sanga sa yuta.
Kaso lang, wa mi kitag mushroom. Kaso lang, wala pa yung mushroom diri galibot. Okay guys, salamat sa pagsunod sa akong video. Pilargyan sa iyang budyong Bisaya nga programa. Nanindo, paminahon sa Dagayday sa Suba. Wala na isda, no?